bay, may pulis! Tagabay! Alas, itang tiyan ni oy. Agay! Inang tuba na gabi ba? Lah, it sila na ba? Oh no! Abay-abay eh. Bantang nun. Ay, doon. Dadagan. Karpa na yan. Gaya ko dah. Ricard, kita. Cinta. Nindutas panahon, bay. Bay. Na pag ito sunahan, bay. Media dira, bay. Asam na dapit, bay, ba? Na ato sa agay! Sa kahoyan, bay. Agay! Ito, daghang yung kwarta, bay. Si mas maayo ba tripan ta na daghan kag kwarta. Oh no! Daghan na ba yun? Di iyak pa yun, oh. Yung kwarta to. Nakoy kwitis diri bay. Saan ta nagkwitis? Wait a minute. Nagan man na gatuom na sila pulis ta. Panagan ana, bahin-bahinon ta ng kwarta. Sige, bay. Pulis na, bay. Wait a minute. Buang mo. Nakoy kwitis urot ni kwarta ro. Dagan, bay. May pulis! Oh no. Anang kwarta bay? Kun bay, tuwa ta bay. Ano ba ka na pasimona? Nakuha niyo, oy. Kun bay. Agay! Tunga tabay. Ako may pasimona. Tunga tabay, oh. Wait a minute. Bisa, bay. Magdili mo to butos armas, bay. Buto mo to sweetes. Kulumidsa di bay. Ang kwarta to ron. Balikon to kwarta bay. Ato sang okyon kay basin pulis to ba? Ta. Hala, mga lumpia gang, manabay. Atong naugon ba itong kaong kwarta? Agay! Nay, kita, oh. Nay, kita, ano ba? Hoy, tara! Umuang mo inyong may tripan. Dagan, bay. Inomo. Ako ng mga bagaan nyo niya. Agay! Animala mo, papulis-pulis mo. Patay bay nahurot ng kwarta bay. Ano na lang, eh? Grabe, bukas na. Hurot ng kwarta. Wait a minute. Buang mo, ilubong mo ng bato niya. Sus, paita bay. Ag ipalalit sa napkin ng mama nako bay. Naapil yun. Atong guplon bay. Atong gusto ba?